Proverbs chapter 28 and verse 13. Kung nasa amen? Tanang maningdog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos mo basta sa uska verse dari dayon mo atata sa Psalm 119. Proverbs 28 verse number 13. He that covereth his sins shall not prosper, but whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy. Siya nga nagatabon sa iyang mga salat, dili mo uswag. Apan si bisang kinsa nga nagasugid og nagasalikway kanila, makabaton og kaluoy. Now go with me to Psalm 119 verse 29. Psalm 119 verse 29 down to verse 32. This morning I'm going to talk to you about one of the most dangerous natural tendencies of our sinful human nature. Mag-story ko kaninyo kabayan sa usa sa pinakadelikadong naandan sa atong magsasalang kinaiya. Psalm 119 verse 29, kung nanasa amen? Remove from me the way of lying and grant me thy law graciously. I have chosen the way of truth, thy judgments have I laid before me. I have stuck unto thy testimonies, O Lord, put me not to shame. I will run the way of thy commandments when thou shalt enlarge my heart. I like verse 32. Verse 29, Bisaya. Kuhaa, gikan kanako ang dalan sa pagbakak. O gihatag kanako ang imong balaod sa kadagaya sa grasya. Ako mipili sa dalan sa kamatuuran, ang imong mga paghukom akong gibutang sa atubangan nako. Ako mipabiling nganha sa imong mga pagpamatuod, o Ginoo, ayaw ako ibutang ngadto sa kaulawan. Ako mudagan sa dalan sa imong kasuguan, sa diya nga ikaw mupadako sa akong kasing-kasing. Title of my message this morning is Straight Messiah. And let me have you put this on the board right now if you would, because I want people to see it. Wala ko English title, basahin diretso. Here's the title. Ang Yuta, Diin, ang Tanang, tanom sa Sala, Makalambo. Sabta niyo ka na? Nalibog gamay. It's a metaphor. Ang tanom, magtubo, gikan sa Yuta, di ba? So karon ganang ko mostori kaninyo, kabahin sa Yuta, din ang Tanang, tanom sa Sala, Makalambo. What is the soil? Something you know, soil. Not like Yuta, like Nasur or Yuta sa kalibutan. Like dirt. Yuta, soil. Unsa manggurang soil sa atong kinabuhi, di inang tanang tanom sa sala, di inang tanang sala, Makalambo. Where does sin thrive? Or what allows sin to grow and thrive? You understand the word lambo, di ba? Kung man ang pulong lambo, oh, makalibong ang lambo. Kinsa nakasabot yun ka sa pulong lambo? So, daghang wala. Okay. Lambo is like can I say, dalit mo tubo? Dalit mo tubo. Kusog mo tubo. Ngay bula, kung mayo ang soil, kung mubutang og abuno, mubutang ka og abuno, dalit kayo mo tubo ang mga tanom. So, that's lambo. Mo lambo. Dalit mo tubo. And, okay. Ang Yuta, diin ang tanang tanom sa sala, Makalambo. Magampo ta? Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you bless the message this morning? Would you fill me with your spirit? Would you help me, God, as I give a warning to our people? Father, would you help us, God, to make good decisions this morning? Would you help us, Lord, to remove the soil that allows sin to thrive and grow in our lives? Holy Spirit of God, bless me as I preach, I pray. In Jesus' name, amen. Na maghangyo ko, ako'y hangyo, kung mag-start na gyud ko magwali, I'm sorry, I can't speak English. I'm going to ask that once I get started preaching, no one else walks out and in, just stay and listen hangtod sa katapusan. Kitang tanan mga dakot dere, makahula ta, mugamit sa CR, sa tabangi ko palihog, ipabilin lang.
Ang Biblia, klaro gyud. He that covereth his sins shall not prosper. Siya nga nagatabon, meaning tago. Siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo uswag. Ang mga sala, sa atong kinabuhi nga tinago, ang tinago mga sala, maumanggod ang dako nga babag sa mga panalangin sa Ginoo nganhi sa atong kinabuhi. Ang Biblia na ginoon, so Psalm 128 verse 1, ako rin mubasa, blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Bulahan ang matag usa. That word bulahan is the idea of happy, but it's because ang Diyos nagpanalangin nako. Bulahan ang matag usa nga nagakahadlok sa Ginoo nga nagalakaw diha sa iyang mga dalan. Usa ang tamag hunon na Pastor Mike, ako nag-alagad sa Ginoo pan dili bulahan, dili malipayon, dili gipanalangin ang akong kinabuhi. Nalipay ko kung nag-alagad ka sa Ginoo. Pero nakoy pangatana. The Bible says, blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Nga nagalakaw diha sa iyang mga dalan. So my question is, nagalakaw ba ka diha sa mga dalan sa Ginoo? O nabakay sikreto nga mga sala nga gihawiran nimo samtang nagasulay ka nga moalagad sa Ginoo? Now I'm not talking this morning about sins you commit occasionally, what ka nagplano, it's just kay tao gyapon ka, makasala ka usahay. Wala ko nagastorya niya nga klase sa sala karon. Nagastorya ko karon kabahin sa mga sala nga imong gi-decision nga hawiran bisan nahibulo ka nga kadto sala manggod. Nag-story ko kabahin sa mga sala nga gitago nimo tungod kay nagplano ka nga magpadayon niyana. Ang Diyos proud kakayo sa iyang pagpasidaan kabahin sa pagtago sa sala. Siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo uswag. Apan si bisang kinsa nga nagasugid ug nagasalikway kanila makabaton og kaluoy. Kaya nga naman, dili makauswag ang tao nga kanunay nagatago sa iyang mga sala. Karong buntagan, ang kumuhatang iyo tulo ka rason, nga ang mga tao nga nagtago sa sala, dili gayud makauswag, dili tinuod kauswagan. Siyempre, naay kalibutanhon, temporaryo nga kauswagan, pero wala ta nagastudi kabayan niya na. Nga naman, dalit makauswag ang tao nga nagtago siyang sala. Nakoy tulo ka rasong karong buntag para ninyo magdiretso ta Gillette. Number 1, go ahead and put that on the board. Nga naman, I think I put it on your notes, didn't I, Let? Nga naman, nga dalit makauswag ang tao nga nagatago siyang mga sala. Number 1, tungod kay ang Diyos nahibulo mangyapon. Makatago ka sa imong sala gikan sa tao, pero dili gikan sa Diyos. Apan bisan pa ni ana, lukop sa history sa kalibutan, kadagang sa tao nga nagtuo nga sila makatago sa ilang buhat gikan sa Diyos. Hangtod karon. But let me show it to you in the Old Testament, Psalm 94 verse 7. Psalm 94 verse 7. Psalm 94 verse 7. We'll read actually all the way down to 11. I don't normally read longer stretches, but we're going to read Psalm 94 verse 7, not to verse 11. Psalm 94 verse 7. Kung nasa, amen? Yet they say, the Lord shall not see, neither shall the God of Jacob regard it. Understand, ye brutish among the people, and ye fools, when will you be wise?
He that planted the ear, shall he not hear? He that formed the eye, shall he not see? He that chastiseth the heathen, shall not he correct? He that teacheth man knowledge, shall not he know? The Lord knoweth the thoughts of man, that they are vanity. Apan sila nag-ingon, ang Ginoo dili makakita, ni ang Diyos ni Jacob, magtagad ni ini. Sabta, kamong mga mananapon, taliwala sa katawhan, o kamong mga buwang, kanusab kamo magmaalamon. Siya nga mitanong sa dulunggan, siya ba dili makadungog? Siya nga nagporma sa mata, siya ba dili makakita? Siya nga nagakastigo sa pagano mga tawa kabalo sa wala kaila sa tinuod Dios. Siya nga nagakastigo sa mga pagano, siya ba dili motuli? Siya nga nagatudlo sa tao og kahibalo, siya ba dili mahibalo? Ang Ginoo nagapagkahibalo sa mga hunahuna sa tao nga sila kakawangan. You listen to me this morning. Ang Diyos dali lamang mo kita sa imong buha, dali lamang mo dungo sa imong mga pulong. Nahibalo pud siya sa imong hunahuna. And you listen to me. Paminaw ako. He is paying attention. Nagamatikod kayod siya. Usahay ang tao maghunahuna nga ang Diyos na isamat man sa uska ginikanan or magtutudlo nga nagdinanghag. You know, I mean, makakita siya sa tanan pero murag wala siya nagabantay gayud sa kanuna. I mean, pasin siya magmatikod pero murag dili. That's what they said in verse 7. Apan sila nagingon, ang Ginoo dali makakita, ni ang Diyos ni Jacob, magtagad ni ini. Pay attention. You listen to me, He's paying attention. Turn me to Proverbs chapter 5, verse 21. Proverbs chapter 5, verse 21. Proverbs 5:21. Hunana, say amen. Give you another second. Hunana, say amen. Here we go. For the ways of man are before the eyes of the Lord, and he pondereth all his goings. How many of his goings? Oh. That's scary. Makakahadlok. Kaya ang mga dalan sa tao ana atubangan sa mga mata sa Ginoo. Ug siya, ang Ginoo, nagasusi, naga-investigar sa tanan niyang mga lakaw. Wala siya nagbantay raw na ito dito. No, nagbantay, nagsusi, nag-investigar sa tanan. Nagbantay gayud siya, dayon siya maghunahuna. Kabahin sa imong ginabuha, kabahin sa rason sa imong ginabuha, magsusi man siya, mag-investigate sa tanan. Og siya, nga nakakita, nga nagakita, og nagasusi sa tanan. Siya ang nagingon. Siya, siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo uswag. The one who sees your thoughts said, I want to make you a promise. Oh, ganan ta sa mga saad sa Biblia. Kay si bisan kinsang mo tao sa ngalan sa Ginoo maluwas. To ni Ginoong Jesus Kristo ikaw maluwas. Ako dali gayud mo biyan nimo sa likwan nimo. Ganan ta sa mga saad sa Biblia, pero kini purang saad sa Biblia. Siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo uswag. Pero Pastor Mike, nakoy kaila nga dautang kaayo. Ug mauswagong gyud siya.
Oh, siyempre. Kanunay na ipipila ka tao nga murag mas mauswagong gayod. Pero ang Diyos nag-istoripod kabayan nila. Go with me to Psalm 37:1. Psalm 37:1. Psalm 37:1. Sayang nga naman, dali makuswag ang tao nga mutabong sa iyang sala. Kaya dali ka makatago sa imong sala, gikan sa Diyos. Kabalo siya gihapon. Psalm 37:1. Kung nanas, amen? Fret not thyself because of evildoers, neither be thou envious against the workers of iniquity. For they, evildoers and the workers of iniquity, for they shall soon be cut down like the grass, and wither as the green herb. Ayaw pasuk ang imong kaugalingon tungod sa daotang mga mamumuha, ni ikaw magmasinahon batok sa mga tigbuha sa kadautan, kay sila sa madali. We could also say sa dalit madugay, kay sila sa madali pagaputlon sama sa sagbot, ug mulawos ingon sa lunhaw nga herba. Ang kauswagan sa dautan na isama man sa paglambo sa sagbot, temporaryo lamang. Motubo karon, malaya ugma. Oh, nay kauswagan, temporaryo lang. Kinu-kinusi ka mo hukom, soon. Di madugay, kajut, be patient. Oh, Pastor Mike, na yung mga tao na dugay yun. Be patient, God knows what He's doing. What should I say, yo? Can I show you another verse? James 1, verse 17. Nga naman ang Kristohanon, nga naman ang tao, dali makauswag. Dali tinood nga makauswag. Samtang nagatago sa sala. James 1:17. James 1:17. Kunana, say amen? Every good gift. How many good gifts? Every good gift and every perfect gift is from above, and cometh down from the Father of lights, which with whom is no variableness, neither shadow of turning. Bisaya, ang matag maayong agasa, o ang matag hingpit nga gasa, gikan sa itaas. We could also say nagagikan sa itaas. Og nagakanao gikan sa amahan sa mga kahayag, sa kangkinsa walay pagkamausab-usabon, nilandong sa pagkabalhin. Listen to me this morning. Ang Diyos maong tuburan sa tanang panalangin. Og siya ang misulti. Siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo uswag. O basin ka jud, pero temporaryo lang. Nga naman, dili makuswag ang tao nga nagatago sa iyang sala. Number 1, tungod kayang Diyos na hibulo manggihapon. Number 2, give me a second, I gotta discuss, I forgot. Number 2, Nay kamatuoran nga kinahanglan na to masabtan kabayan sa atong tawhanong naandan sa pagtago sa sala. Kung tao, ganahan mo tago sa iyang mga sala, kinahanglan siya mahimong dili matinuoron. Dishonest. It is impossible to hide your sins and still be honest. Dili mahimo. Nga mutago, I'm talking about living a double life. Nay, magalagad ko sa Ginoo diri, pero diri nay mga sala gitago nako, way tao kabalo. Dili mahimo ang pagtago sa imong mga sala kung magpabiling nga honest. Which leads me to point number 2. Nganuman, dili siya makauswag. Number 2, tungod kayang pagka dili matinuoron, gikinahanglan gayud aron matago ang sala. You must become dishonest to hide your sins. And God doesn't bless dishonesty.
Nga naman ang Diyos, wala nagpanalangin sa among financial. Are you honest? Matinuoron ba ka? Magpaimulos pa ka sa mga tao kung masayop sila sa suklit dito sa tindahan mo, dawat na lang ka? Oh! That's close to home. Hoy, blessing sa Ginoo, nasayop siya, kawatan ka. Are you honest? Turn to Psalm 119, verse 29. Are you honest on your pantawid paperwork? Oh, Pastor Mike, kung ako mubutang sa akong tinuod sweldo, basin sila magdumili na ko. Wow, so basin kinahanglan ka magsalig sa Ginoo, imbes sa government. Ouch. Man, it's been mean all morning, hasn't it? Sunday school, Sunday morning. Psalm 119, verse 29. Kung nasa, amen? Give you another minute. Some of you got lost on the way there. Psalm 119, verse 29. Kung nasa, amen? Remove from me, this is our text verse, or one of them. Remove from me the way of lying, and grant me thy law graciously. Kuhaa, gikan kanako ang dalan sa pagbakak. O gihatag kanako ang imong balaod sa kadagaya sa grasya. In order to hide your sins, you must first accept the way of lying. Kung ganahan ka mutago sa imong mga sala, kinahanglan ka modawa una o unang modawa sa dalan sa pagbakak. Kay kabalo ka kung ako mubuha ni ini kung ang tao mga tanan ako, siyempre dili ko makasulti niya sa kamatuoran. Matag tao sa dapitan nga mubaligya sa ilang boto sa election time. Nagdawat na siya sa dalan sa pagbakak. Kay kung ang tao moabot aron mag-investigar, ikaw na hiblodaan, mamakak ka. Ikaw ba nagbaligya sa imong boto? Siyempre, dili may maghimo niya na dali sa dapitan. Basin akong silingan, pero ako wala. Naitaw dari mo baligya sa mga boto? Wako kabalo! Unsay mong plano nga ikasulti kung ang tao mag-investigar? Nagplano ka daan mamakak. Mga batanon, imong papa, imong mama, magsugo, human sa eskwela, uulit diretso. Mag-decision ka mo ato sa balay sa mong higala, magbantay sa TV, magdula-dula sa phones, bisan nun sa lain. Nagplano ka daan, mamakak. O akong teacher, nagsugo na mo. Nagdawat na kadaan sa dalan sa pagbakak. Oh, it's quiet. Dili gayud ko mohunong og katingala sa kadali sa pagpamakak sa ubang mga Kristohanon. Nahadlok na ka, mamakak na. Maulaw na, mamakak na. Nasuko na, mamakak na. Nabay tinguha, mamakak na. Natingala mangko sa kadaghang sa mga Kristohano nga nakadawat na gayud sa dalan sa pagpamakak. But I guess it shouldn't surprise me too much because it's part of covering sins. Kau bang gayud? Kung mag-decision ka, mutabon ka sa sala, mutago ka sa imong mga sala, nagdawat ka daan sa dalan sa pagpamakak. I'm just going to go ahead and say it.
I have never been in a city where lying was more accepted than dapitan. Dapitanons don't even expect you to tell them the truth. Sorry. And this ain't my first Filipino city. I've never been in a city where lying was just expected. Part of it might be the vote selling just kind of sets the, or maybe that's the fruit, not the cause. I'm not sure what's the fruit, what's the root. But I can see the problem. Ug labaw pa, maluwas na ta, ug padayon ta diha sa pagpamakak. Kay kanang aton naandan, mas comfortable ta sa pagbakak kaysa pagsulti sa kamatuoran. Dayon, ay nga naman ang Diyos, wala nagpanalangin na ako. Siya na nagatabon sa iyang mga sala, dili. Tubagi ko, dili. Leads me to my third point. Nga naman, dili makuswag ang tao nga nagatago sa iyang sala, Gillette. Tungod kay, ang pagka-dili matinuoron, mao ang yuta, diin ang tanang tanom sa sala, makalambo. Sin thrives in the dark. O kung buot ka, mutago sa imong sala, nagdawa ka daan sa pagkadali matinuoron, so makatago ka sa laking sala sa umaabot. Ang sala mo tubo, talik yun diha sa kangit-ngit sa pagtago sa sala. I don't know if I said that quite right, but I think nasabtan. Dishonesty is the soil where all other sins grow. Basta lang buot ka mamakak aron mo protector sa imong kaugalingon, di gyud ka makaibo sa mga sala gikan sa imong kinabuhi. Kung buot ka nga mamakak, bisan kabayan sa gagmay mga butang, kung buot ka nga mamakak, bisan unsang klase sa sala, makasulod ug makalambo gayud diha sa garden sa imong kinabuhi. Uban ninyo nalibog manggod kabayan sa imong kaugalingong kinabuhi. Ngano mga dali kong makabuntog sa akong daan na andan. Tungod na puno ang garden sa imong kinabuhi sa soil, sa yuta, sa pagkalimbong, pagkatikas, pagkadali matinuoron. So when a temptation comes, you know, nagtagos ko sa daghang lain sala, makatago pud ko ni ini. So ngano man dili? Kumusta ta karon? Daghang tinago nga sala. And I'm just going to go ahead and say it. I think we have the best church in Dapitan, but we still have a serious problem with dishonesty in this church. Grabe kayo, seryoso. If you truly want to overcome your other sins, kung ganang ka makasinati sa madawgong Kristohanong kinabuhi, una sa tanan, kinahanglan ka mo buntog sa imong pagkalimbong. Kuhaa ang yuta gikan sa imong garden. Diin ang lain sala mo tubo. Basta lang buot ka mamakak, di gyud ka makaikya sa imong daan na andan. Karong gabi, ganang kong mga tanat nimo. Karong buntag.
Nakikita pa ka sa imong kaugalingon diya. Tanawa, nakita ni mong nawong? Na-discourage na ka, kumukita na? Ako mo hagin ni mo. Ako mo hagin ni mo. Lantaw ang imong kaugalingon pangatana. Ako babakakon? Am I a liar? Kung mahadlok ko, mamakak ko diretso? Kung akong kapares, masuko, mamakak ko diretso, aron makalma siya, imbis sa pagsulti sa kamatuoran? Kung nahadlok ko nga, kung mga kinikana mo, silo na ko, mamakak ko diretso? So I ask you, are you a liar? Bakakon baka? Well, white lies. No, bakakon. He that is faithful in that which is least is faithful also in much. He that is faithful in that unfaithful in that which is least is unfaithful also in much. Kung mamakakakabayin sa gamay, mamakakakabayin sa dako. Kaya ang problema, daily, ang kadako sa situation, ang problema mo, ang problema nadya sa batasan sa taong nga mamakak. Digyud ka, makasinati, sa madaog kong Kristohalong kinabuhi, hangtod mo buntog ka sa imong pagkadali matinuoron. Uban ninyo karong buntag, kinahanglan magampo sa prayer ni David sa atong text verse. Kuhaa, gikan kanako, ang dalan sa pagbakak. Do you know what that means? Kinoo, I'm a liar. Mamakak ko. Dili ko kasaligan. Kung nako'y chance nga magsulti sa kamatura, mamakak ko diretso arong magprotector sa akong kaugalingon. Makiglalis sa tao, mamakak ko arong mudaog sa pakiglalis. Maghimo-himo. Let's say the sign word, himo-himo. Pataka? Magpataka? Asa kagikan? Oh, dito. Bakakon? Bakakon? That's why you can't break your old habits. Because you're a liar. Ang yuta sa pagkalimbong nagapatubo sa tanandaan na andan nimo. And this hits just about everybody. Ba niyo kinahanglan magampo Ginoo? Palihog. Tangtanga ang pagpamakagikan sa akong kinabuhi. Himuha ako nga matinuoron. Look at the next verse. Are we there in Psalm 119? Look at verse 30. I have chosen the way of truth. Ako mipili sa dalan sa kamatuoran. What does that mean? Bisan unsang resulta musulti ko sa kamatuoran. Bisan ang lain tao maghuno-huno nga dili ko us kamayong tao magsulti ko sa kamatuoran. Bisan naigansi sa akong trabaho, akong financial situation, mawala akong kwarta, mawala akong ginansya, magsulti ko sa kamatuoran. Psalm 15 says, He that sweareth to his own heart and changeth not. Meaning, musulti siya sa kamatuoran, bisan ka na mo sakit sa iyang financial. Few years ago, nami sayop sa among visa, nalimot ko unsa man. Oh, sa BI. Nagbalhin mi gikan sa balay sa kawa-kawa nga ato sa balay sa Bagting.
O wala ko kabalo, kinala mag-report sa BI nga nagbalhin niya. I mean, literally around the corner. Literally. You could walk it in 30 seconds to a minute. Pero kinala mag-report sa BI. Nag-andami mag-renew sa mong visa. Kinala mo sulti ni mo, ma'am, na ibabayad dito sa Manila. She's an approved, I forget what they call them, but they approved agents magtabang ni mo sa mong visa. Dili fixer. Tinood agent man. Dili ko mo gamit sa mga fixer. Dili honest. Dili honest. Anyway, ako na yun, kinala mo change the address sa among visa paperwork. She's nagbalhin na ka? Siyempre, English, may kay Tagalog siya. Nagbalhin ba ka? Nagbalhin. Kano sa ba? 8 months nila ba? Uy! Takog yun ang multa ni Ana. She said, okay, here's what I'll do. Ako musulti nila nga, nagbalhin ka last month lang, ha? Na-surprise ako na, dali ko, akong klase sa tao, dali ko diretso magsupak sa mga tao, kaya dali ko ganang magpaulaw nila. Pero para na ako, dali honest na. Sige, salamat, ma'am. Hang up the phone, pero nakonsensya ko. Ako nagpadala niya sa text. I said, ma'am, ibutang ang tinood pizza sa paperwork. Mas mayo para na ako na mubayad sa multa kaysa pag, I forget how I worded it, pero dili ko gana mawala akong honesty. It cost me 10,000 pesos. God has paid me back countless times over. Has anybody noticed the property across the street? I think God's been pretty good to this church, hasn't he? That cost us $4.75 million. Why labo ang mga taxes? Ang Diyos nagatiman sa tanan. You know, I'm not real worried about the 10K anymore. God kind of took care of it, didn't he? Do you know why? I just decided a long time ago, I have chosen the way of truth. Bisan unsang resulta, mo himo ko sa saktong abutang, mo sulti ko sa kamatuoran, bisan ka na mo sakit sa akong situation. And God has taken care of me. Uban ninyo kinahanglan maghimo sa decision karon. Sugod karon, ako mo pili sa dalan sa kamatuoran. Ako mo pili sa paagi sa kamatuoran. No more lies. Unsa may tabo? Ay, kung dali ko mamakak, mawala mong financial, apikinaw, or maybe God will keep His word and take care of you. Strange, mosalig ta sa Ginoo kabayan sa kaluwasan kay wala pa niabot ang kamatayon, pero maglusod gyud ta kabayan sa financial karon. Diba? So what it comes back to? Honesty. Well, actually, dishonesty is a faith problem. Dili ta musalig kaniya. That's why we lie. That's why we cheat. That's why we're dishonest in our financial dealings. I think that the word for that is tikas, right? Delete tamusalig niya. Why don't you decide today, I'm going to tell the truth even if it makes me look bad. Now, I'm not talking about coming up in front of church and announcing your sins. That's stupid. We're not talking about that. But I'm talking about being honest. There have been times when there was a disco playing, and anybody who knows Pastor Mike knows that I get very, very angered by loud music. I remember I crawled under their stage. I had wire cutters. Say, Pastor Mike, why didn't you do it? Because I knew if I did it, I would have to lie. And I was afraid somebody would come ask, and I would have to lie. I knew I would be hiding something.
And even though I had about hapit na buwang gayud, I had just enough sense to realize I could cut the wire. But I'd get caught. And bisan dili masakpan, mopasan ko sa pagkasatan. Are you listening? I so badly wanted to cut those wires with every ounce of my heart and soul. It would just be so awesome. Nindot yun! Ayun, unsang pagikyas, kahilom na gayud. You know, everyone go, oh! Unsa nagpugong nako. I don't want to do anything that I'm ever going to have to hide. I don't ever want to watch a video on YouTube that I would have to hide from my wife. Are you listening? Kung siya mo lantaw sa akong phone, nagbantay ba ka ni ini? Basin si Beth na lang. Diba? Bakakon. Bakakon. Go ahead, look. Nakitaan ba ni mo ang bakakon? And I don't mean the person behind you. Tanawa, may bakakon! Let me tell you why we have relationship problems. We don't trust each other because we're all liars. So di ko makasalig ni mo. Makasalig ba siya kanimo? Ang patukuran sa tanan relasyon, maong honesty. Kanusa ikaw, mukuha sa shovel, pala, o mukuha sa yuta sa pagtikas, o paglimbong, o pagkadalit matinuoron, o gilabay gikan sa imong, sa garden sa imong kinabuhi. I will walk by faith and be honest. And if God doesn't bless me, that's His fault. That's faith. Kino mo, salig lang ko ni mo. Kung mapakyas ka, kanadepende ni mo. That's faith. I'm just going to trust you, God. He won't fail you. Let me ask you a question. Are you ready to choose the way of truth? Ikaw ba andam na nga mo salikway sa pagkadali matinooron? Would you come to an altar this morning and say, God, would you please remove from me the way of lying? Let's just be honest. Halos tanan tao na igo karon. It's part of the culture. And by the way, if you went to America, you'd find out it's part of the culture there too. It's part of Earth's culture. But the roots are deep here. Kita nga mga naluwas, kinahanglan mo kuha sa bakakikan sa atong kinabuhi. We will never have strong relationships, we'll never have good marriages, we'll never have God's blessing until we remove the soil where the plants of sin grow. I want every head bowed, every eye closed. Duko na mga ulo, piyong mata.